sa ngalan sa akong gikan kanako o sa akong pamilya, sa tanan nga mga mid-office personnel sa akong katulungan, pinasingkasing nga akong mainiton nga ipaabot ang pagpasalamat na sa tanan sa akong mahal na Divine Master, sa atong PBB Super President, sa atong servant, sa atong mga leaders, sa atong association, o sa membro sa Spiritual Division, sa tanan nga mga kaayuhan, tanan grasya, o panalangin nga gihatag sa tibuok tuig 2015, uban sa paghinaot, pagsulod sa 2016 bagong tuig, Year of the Fire Monkey. Karong tuiga, paghan ang mga posibleng mahimo nato uban sa akong paghinaot. Naihatag kanunay ang kapiskay o kabaskog sa atong panglawas isip mga servisyo, mga misyonaryo sa atong kapulungan na mahimo nato ang atong mga katungganan, isip chapter officials o isip board of trustees sa atong kapulungan. Kay karong tuiga kulog na pod ang giingon sa atong mga pungsoy. So ang akong gusto ipaabot dihan ninyo naot nga ang tanan nato nga mga pangandoy dining tuiga, mga problema nga dinadko sa atong katulungan mahawas na, wala na, ug labaw sa tanan. Salamat kayo sa inyong suporta sa atong katulungan nga nahimong nakaabot sa 2016. Sa mag-ausapa, dawatan ninyo ang akong mainiton nga pagbati, malipayong pagsaulog sa bagong tuig o malambuong tuig 2016 kaninyo.